kuan guys, duyanan guys. May duyan sa ta guys. Lamig na kayo itulog guys. Karoon na hindi mo katulog guys. Kaya na tayo ang kan guys. Na tayo ang bakpo guys. Eh nagbungkag sa kan ba. Highway. Na tayo. Di katulog kaya ba na tayo. Magduyan na sa tani guys. Wala tayo matulog kung maundang na sila guys. Kaya ba na tayo. Duyan sa tani. Duyan sa tani. Iban na yung bako. Nakatulog iban na. Kayo ang hangin guys. Oh, gando yan ba? Hangin ba? Hey guys, thank you for watching guys.